Hello, maayong adlaw mga Vilyabanon. Atong giduwa karong adlaw ang atong merkado dinhi sa lungsod sa Vilyaba. Update na ta sa presyo sa merkado mga higala no dinhi sa atong lungsod sa Vilyaba Leyte. Gikumusta usab nato ang mga presyo gikan sa seafoods og mga karne og mga tanon og ilabi na gyud ang bugas. Atong nasuta nga ang kilo sa karning baboy mga higala minus kini jutay kaysa miaging mga semana nga medyo taas gyud siya. Ang presyo usab sa isda ug uban pang mga seafoods mao lang gihapon ang presyo. Mao kini ang mga presyo sa ubang mga karning baboy ug isda sa atong kamerkaduhan dinhi sa lungsod sa Vilyaba. Isda presyo per kilo. Bilason 280, tamarong dagko 240, tamarong gagmay 180, bangus 240, lambaro 180, tangloy 140, pasayan 360. Sa karing baboy usab mga higala ang unod 320, tiyan 320, pork chop 320, atay 320, ribs 280, tiil 280, bukog 250, maskara 280, tinai 150, impilya 150, tambok 150, liempo 320. Sa karning baka usab mga higala ang unod 400, pamungbong 340, ribs 300, bukog 300, pochiro 280, tinai 140, panit 115. Sa mga lamas usab ta mga higala, bombay 180, white onion 160, carrots 100, patatas 160, ahos 140, luya 110, repolyo 70, ombok 70, limonsito tulo 2, kamatis 80, sibuyas dahonan 140, talong 60, sayote tag 16 pesos ang usa, kalbasa 40 pesos, munggos 80, sili espada 110 at sal 250. Ang bugas sa kamerkaduhan mga higala nagpabilin kini ang maong presyo niini. Mauna na ang latest sa mga presyo sa atong kamerkaduhan dinhi sa lungsod sa Vilyaba. Para sa Vilyaba Leyte News and Update, Rodel and Senso Labiano, Kasumbungan, Kasaligan, Balitang Tinud-Anay.